Okay, hello sa mga guys, mayong adlaw kaninyong tanan. Ang vlog din ako karon mga guys, bahin sa akong inahan. Karong adlaw mga guys kay January 7 man. Birthday deron sa akong inahan mga guys. Unya kay birthday man niya ay suroy sa nato ni akong mama mga guys. Dire sa Sikatuna, aning giingon nila og mirror of the world kuno. Anda, mao ba nag see the world in one place? O mao man ni nakabutang didto lo. Kuya wa god. Kinakuyawan jud lo. Okay kay niabot naman mi dire mga guys. Naibayad nga environmental fee nga 40. Ay, onda, 20 ra na, oy. Ay, 20 ra de mga guys. So, duha man miso mo ng 40. Pagbantay diha, ondo ba si mareklamuhan ka, anak? Pasensya kayo lo. Sipiat man ganin ang upat kakabaw isa raytiil. Pag sure diha ondo. Nabali man ang imuha. Kuan man gud na sipiat man ganin ang kabaw nga upat ang tiil. Okay, pasensya kayo lo. Balik na sa atong lakaw mga guys, kauban ng akong mama. Base na tingala mo mga guys, akong mama ra ang akong gisuroy. Tungod mga guys, kaya ang akong papa wala na. Tuan na siya sa heaven, nagsuroy-suroy og iya. Pagabot na to dire sa entrance mga guys. Bayad na dayon ta. Kay dili man ka makasulod kung dili ka mobayad mga guys. Grabe akong mama nagpanikad na ni sulod naguna mga guys, di po halatang excited ba? Onya pag sulod na mo mga guys, mao na niya mong nakita dayon. Naay puti ka kabayo nga bawal sakyan sa mga adunahan mga guys. Kung ganahan mo musakay ani. Kay dili naman uso ang libre ron mga guys. Ang bayad mo 300 for 30 minutes. Onya kung isa ka oras, 500. Onya kay nakapwesto naman akong mama mga guys. Picture na dayon nato na. Pag humano picture mga guys, diretso ta dito sa unahan. Grabe dagkua kayo isda diri mga guys. Mao man siguro ni ang mga choy fish. Ay ondo. Koy na ay koy fish din siya mga guys. Nga dunay nindot kayo nga mga color mga guys. Lingawa kayo sa akong mama mga guys. Ninduta maday kayo sa feeling no makita nimo imong mama nga nalingaw. Sayang kayo mga guys kay wala diha akong papa, silang duha unta ang malingaw. Mga guys, ilaag na inyong mga ginikanan diri kay sure ko malingaw na sila. Unya mura pud sila og nakalaag dito sa gawas. Gawas sa Pilipinas. Grabe kay ning isa nga nakita nako nga color puti o dakua kayo mga guys. Lami ani sugba oy. Ano niya sa kasimana pod din ba? Pwede ba kani siya masud-ano? Niya sa akong paglingi-lingi mga guys, nakita na ko ning bata nga nangihi. Arang dakua pod sa iyang gibit-bit da. Onya kay wala man nahilo na ang akong mama mga guys. Sige siya suroy-suroy pa picture mga guys. Rabiha gini si mama. Kay birthday man niya, pauyon na lang nato ni siya ug unsa iyang gusto. Ikaw ha, picturean dayon be pak. Pak. Mobalhin na po ka ha. Pak. Sa akong paglingi-lingi mga guys, nawala man si mama, asa man to siya. Dali man to kayo nawala akong mama mga guys. Ay di ara man day siya diri mga guys, nagbasa-basa. Pag humanog picture mga guys, nidong na dayon ta diri. Naade sila mga baligya daghan diri. Ang pwede kayo mamukaon diri mga guys. Mega shout out ni ko ani mga trabahante nga ilang gisugo ning robot. Nya ang robot mga guys ani sugot pod. Anga oy. Ay nahuman naman ta diri sa mirror of the world mga guys. Nya kay alas 12 naman pod. Hastang timing nga kayo kay ting paniudto na mga guys. Mao to mga guys, wala namin nagdugay. Kay modong mi dito sa ICM kay didto mi mga unugmang inasal. Oh yeah. Meanwhile, Okay, sa wakas mga guys, di na mi sa ICM. Makakaon na gid mi ani mga guys. Grabing gutuman na kayo mga guys. Unya pagtan-aw na mo sa mga inasal mga guys, hastang daghan na kayog tawo. Ay makakaon makahami ani. Makabot din na mo dito sa mga inasal mga guys. Maayo gani kay nako nakita nga pisto nga wala pa ni kaon. Gipalingkod nako dayon akong mama mga guys. Unya ako nag-order na pud ko dayon. Okay, sa wakas ni abot na gyud ang among gi-order mga guys. Mga on day taninyong tanan diha. Mga guys, ayo din mo kalimot og like, follow sa akong Facebook page. Daghan day kayong salamat sa pagtan-aw ninyo sa akong vlog mga guys. Og diri ra taman akong video. Daghang salamat mga guys. Bye-bye.